Nagkalagyo man apan tungod sa musika, mas nagkasuod kining magsuong tagalalawigan sa Bohol. Gana ang ilang na-compose ng mga kanta, bisan dili kalabot sa kasamtangang sitwasyon karon, apan trending gihapon sa social media. Kini ang ilang kanta nga Mirisi Friend. Atong paminawon sa report ni Femery Dumabo. Sisters goals ang Magsuong Maricel ug Maricor Sombrero kay bisan duha ka tuig na nga nagkalagyo, nagpabiling close sila sa usag-usa. Kay gawas nga Magsuon, susama ra usabang ilang hilig sa musika. Ang magawa nga si Maricel atua sa kauluhan nagtrabaho, samtang si Maricor nagpabilin sa Tagbilaran, Bohol uban sa ilang pamilya. Ang kantang Mirisi Friend ang gi-compose ni Maricel o gi-interpret ni Maricor. Kabahin kini sa amiga nga sigilag patambag bahin sa gugma. Ingon kog sakto na pero nagpadayon kami Mirisi tuara nya karon maghilak-hilak ka. Start pagbata nga bisag 7 years among gap kuan close kay me. Kada ko ate ma'am kana yung mga kanta makompose niya through sa mga experience. Ang maong video nga uploaded sa Maricel and Maricor FB page sa duha lang ka semana ni ani na og 1.3 million ka views, 31k ka shares, 5.9k ka comments og 16k nga mga reactions. Nakalitan man nga nakuha nila ang kiliti sa mga netizen. Ug nakapadasig kanila nga nakahatag sila og lingaw og kalipay ning panahon sa daghang problema sa tibuok kalibutan. Samot ni close kay tungod niya na-enhance niya kung kanang talent nga or na-discover niya na kaya dahil sa nakumukanta. Despite of what we're going through right now, kay kanang daghan na sa dalipay bisag ang kanta kayo murag dili mo fit in sa panahon karon. Sa wala pa ang Mirisi Friends sa nangaging mga tuig, nag-trending na usabang orig composition nila nga di tauyab amigura. Kanong nagdugay-dugay tuara sigig bahay la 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 ayaw paluoy-luoy ayaw na sigig maoy. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok, Balitang Bisdak.